Ano may guys, nagpila. Mauna siya. Pila. Umuna kayong tao. So, yan na guys. Nagpila kung isa kong mama. Yan. Kuha na may offer. Pila pa sa masay. So, mauna to guys. Sa'yo nga na may pero pila. Kaya po, no? Dako kayong pila. So, daan namin guys. Kandos na mo. Damo nagtao. Damo nagtao. So, good morning guys. So, diyan namin tayo sa gym na pilang ni so, dako na kayong tao. Pila pa ang bot sa ako ni Drina. Pila lang yung kayong tao. Kayang tao guys, sa'yo pa nga na idamot na. So kami nagpila kami idamot ng tao. Nasa pa kami ani makauli. Okay guys, hapit na ang pila in tawon. 81%. Katulo? Ilang biliran? Nagpila pa na ko o vaccine. So, dyan na guys. Kuha na. Ito ka man. So, dyan na guys. Dyan na ang vaccination card. Plus, fully vaccinated na guys. Safe na safe. So, diyan na guys. Nagpahuway pa guys. Kaingon man ay nakapagpahuway sa daw. Fully vaccinated na guys. Bawa ba na kumama? Okay guys. So, kumana. Full vaccinated na. Yahe. So, pauli namin guys, magsakay pa mo. Diyan na may sentro sa Naval guys. So,